Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Okay. Share sana ako mga igsoon. Okay, ako sa i-share mga igsoon, kumusta mo diha day? Okay, so sa share. Wala ko kabalong ano nga imo man kong giadto. Dili kayot ko kadto nga gibuhat mo bisan ka Archangel. Ako sa ning i-share kay ang uban wala kabalo. Kay dili pa man tanan igsuon our ani nga natay new page Mabungahong Kristohanon 2.0. So ako sa ni i-share dito sa ato ang page sa una nga Mabungahong Kristohanon katong daghan kay followers ba 221,000. Kabantay mo igsoon nga 221,000 wala ing taas kay gi-restrict ta. Pero okay ra na igsoon wa man nay problema na no. Importante maka-live gihapon ta. That is why ako sa ni i-share mga igsoon. Wait. ko makamuhi. Shout out 8 viewers this time. Okay. Share sana ako mga igsoon. Kamo sa datong i-share, let's share our live mga igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Kusang tanawon kung na-share na ba mga igsoon. Alright. Share na. Aware atong mga followers. Kaya dili pa manggutan ng followers sa atong page na to before na naka-follow na to. Mauna nga kuan ba? Dili sila aware. Okay? So, done sharing mga kaigsuonan. Musta mo rin mga igsoon? Again, mabungahong kabuntagon. Mamalandong na usab ta sa pulong sa Ginoo mga kaigsoon. Actually, today, Tuesday, rest day ron ako kay starting from, nag-start as Saturday, Sunday, Monday. Medyo busy bitaw kita sa ministry niya. Dili ba pwede nga di pud tang pahulay kay lawas ra tong puhunan no. So gusto ta ko matulog karon pero ganahan mo ko mo share sa pulong sa Ginoo kana bitong gimingaw na ko mag-live ba no. Kabalo na mo yesterday dito tag Cebu kay ning sulod ta sa Cebu City Jail nya ning mata tag sayo na pud sa buntag ana ba walay tarong tulog kay basta something ingana bitaw. So mo na mga igsoon nga ang lawas sa tao need mag-rest no. So pero I know nakatulog naman kog tarong karong gabi last night no. So akong gipaminaw akong lawas karon igsoon okay man kondisyon ba grasya sa Ginoo. Mo na nga nag-live ko mga igsoon kay gimingaw ko ninyo no. Pero mao lagi igsoon yes na mga higayon nga busy kay ko for the ministry or sa akong family igsoon ako yung mga responsibility everyday but mao ni timan naamo sa akong pagampo kanunay mga followers naamo sa akong pagampo kanunay every day every morning sayo sa buntag o before matulog noted na ko na yung mga pre-request no. Praise God no. So okay, let's start. Ako na shout out ang tanang mga OFW diha around the world no. Nasa lain-lain kanasuran karon shout out kunya akong shout out ang mga seaman mga naka-permanent resident diha seafarer. Namos kong prayer kabalo na mo na no. Nya akong gi shout out sad ang tanang mga followers na to nga nasa lain-laing ahensya sa gobyerno. I know daghan karon nga
government employees nga nag-struggle tungod sa atong pangitabo sa palibot, pero ampo lang ta, no? Mao man na ato ang matabang, no? I believe naay katuyuan si Lord sa mga pangitabo karon sa atong nasod. He is in complete control. All we have to do is to pray and to trust Him. Amen. Kay wala siya matulog. Okay? So akong shoutout akong mga higalang kapulisan. Akong shoutout si Police Captain Albert Sator. Brad Chief, kumusta diha, no? Unya Sir Paul Acosta, kung kauban gahapon, pulisad, no? Tanan mga amigo na kong police, classmates na ko during my criminology days. And diri sa among station, ang Clarin Police Station, ang among chief diri si Police Lieutenant Chief Amba, no? Shout out sa akong barracks diri sa Bohol, Tagbilaran City, Campus Menya Cebu, shout out basta Luzon, Visayas and Mindanao, maayong pagpaminaw ug mabungahong adlaw. Ako ding shout out ako mga brad, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo, ipataas na to ang ngalan sa Ginoo mga igsoon. Kay walay may tabong long live kung sige tag singgit og long live pero way Ginoo. The secret of life extension is si Lord. Okay, God first, mga bro. Mao na number 1 sa atong hierarchy. And then, akong gi-shout out ang Cebu City Jail. Okay. So, shout out ako Cebu City Jail. Salamat dahil sa mga jail officer, mga warden yesterday. Kay gitugutan mi ninyo nga musulo diha. O mumantala sa pulong sa Ginoo. Nya akong gi-shout out ako ang mga brada sulod sa bahay ni Kuya. Akong shout out si Brad Aris. Okay, brother, shout out, no? Shout out nako sila si Brad Mago. Brad Ibang, Brad Jao. Okay, Brad Jao, Brad Kenneth, tanan nga naa sa sulod sa bahay ni Kuya. Shout out ninyong tanan, abante ta. Samtang nay kinabuhi, nay paglaom. Samtang nay gininhawa, nay higayon, nay napatay chance nga ang atuang daw ngit-ngit tan-awon karon nga kahimtang nay hayag sa unahan. Amen. Praise God. So again, shout out no Cebu City Jail tanan. Abante ta mga brad, no, dili babag nga naa mo sa sulod sa silda nga ang plano sa Ginoo dili padayon niya. As long as naa mo diha tinudanay mong nangalagad sa Ginoo, ni duol ni dangop sa Ginoo, then He will do the rest. Iyarang nang i-arrange ang inyong ugma. Iyarang nang ihanay in His appointed time. Shout out kisa man Mang shout out sa tabi Pastor NG Calo Daguplo uban na tahapon Cebu City Jail. Okay. And to Jonah Flor Baratas Losica, God bless igsoon. Salamat Pastor at sa maning uban diri. Good morning Pastor from Genevieve Gwen Ramos. Okay. And to Yans, good morning Pastor, watching from Polomolok, South Cotabato. Okay. God bless igsoon. Salamat sa gayon. Okay, and to Kapayas Birot, Pastor, pwede pa pray ma-approve ang visa sa akong ate og nanay para makaanis sila diri before ko mga anak. Okay, ato lang yun. Ato na siyang picturean, kaya ato na siyang i-pray. Okay, copy, igsoon. Ito na pray, personal prayer na to, okay? So, our topic for this morning anyway, it's about prayer. Kung unsa kini ka powerful weapon against fear, against trials, or basta ang pag-ampo. Pastor, one day hoping mi nga mag-live kadaghan mi pangutana hinaot matabangan minimo aron makabalo mi unsay angay namong buhaton. Gusto ka kuan sister? Question and answer. pohon tugod sa Ginoo. Okay? Hong Kong ka sister, no? Regard ko sa Hong Kong, be. Kay nindot na yung lugar na ba, okay ba, kung unsa na diha. Basta, usa na sa amo ang, kung itugod sa Ginoo, mga laag, may pohon. Kay, dalhon na mo mga anak ba. Okay? So, shout out 47 viewers this time. I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to share our live this morning. And so, wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, please do subscribe. Free na siya, unya. One man good, kaning live na to karon 30 days ra ni ang gitagal sa Facebook, and then after 30 days automatically i-delete siya ang live na to. That is why ako ni siyang i-download after this nya akong i-upload sa atong YouTube channel nga ang link nasa caption ani nga live. Free to subscribe aron ma-notified ta mga igso, no? Nara ta dito makita ta dito sa kuan atong YouTube channel. Good morning Pastor, watching from Negros Oriental, from Bindoy, from Bet-U Bailosis. Okay. Hi, Pastor, from Agusan del Sur, from Brother Albert Timan. General Lau, daghan man General Lau diri, Brad, sa Clarin. Bit Tadley Ricalde, mayong
Manay, maayong adlaw pastor, naglanog-lanog na kadiri sa amo ag maayo. Karon kay nakaabot mi sa live kay maminaw mi diri pirmi mi replay. Karon kay live, salamat sa Ginoo. Salamat igsoon. Salamat nga inyong gipalanog ang pulong sa Ginoo. Praise God. Sige pastor, salamat daan kay. Thank you Sister Mera Aurelia Tuwayon. Hi Pastor, God bless. Shout out na ako Brother Dan Lumutos Anticamar. God bless igsoon. Watching from Jensan, regards Miss Buayan na diha nga to among balay igsoon. Na diha ang pamilya sa akong asawa, akong tanan. Sister May Me return. Okay, praise God. So, after this magkuha na pugos kong anak, mao na nga magampo na ta kay aron makasugod na ta ba, no? Listen, atong i-welcome ang presence ni Lord. I-invite na atong presensya sa Ginoo igsoon. Knowing that without Him, we are nothing, no? Okay, let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you, Lord, for another blessed opportunity that you've given to us this morning. Salamat sa kadasig. Salamat sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo, Ginoo. Lord God, dili tanan karon, Ginoo, makapamati sa imong pulong. Nay mga tao karon, Ginoo, sa lain-laing sulok nining kalibutan nga gusto maminaw sa kamatuoran, gusto makadungog sa imong pulong apan wala sila kadungog o walay higayon nga sila makadungog. Apan bulahan kami kay karong kabuntagon gitagaan minimog higayon, Ginoo, nga mamati sa imong pulong. So Lord God, before we proceed, unas tanan susiha mong kasing-kasing, Ginoo. Susiha mong mga hunahuna, mong pagbati, limpyuhi ang among panudlanan nga espirituhanon aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo this morning. Lord, balaan ka, imong pulong balaan kaayo. So himuo aming takus, himuo aming angayan mamati sa imong pulong. Tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, kasing-kasing nga dili lang kay maminaw og tambag but willing usab mosunod sa imong pulong. Kay ang blessing naa sa pagsunod. Ikaw lamang mong giisa, Ginoo, wala mi nagdala og relihiyon, nagpataas og relihiyon, but we lift up only the name of Jesus Christ. Holy Spirit, gi-welcome ka namo. Tagay mi kaalam nga langit nun, Ginoo. Kay kung magsalig lamang mi sa mong tawhanon nga kaalam, di na mo matugkad imong pulong. And also, Father God, I pray that you're gonna bless all the viewers right now. Bisan pa man ang mag-replay ani panalangini, Ginoo, i-bless, Ginoo. As we listen to your word this morning, ipabati imong gahom, imong hikap, imong presensya, ang manifestation sa Holy Spirit masinati namo. This is your moment, Lord God. Again, let your will be done. Salamat daan sa kadaugan, Ginoo. Mamuhat ka sa among pagabuhaton karon. This is our prayer in Jesus' name. Amen. 50 viewers this time. Shout out guys sa to ang bisan atuan na to siyang for the meantime atuwa sang wa man na to biyae pero wala sa ko kayo nag-post og mga wa pa na ko gigamit kay to siya igsoon ako lang nag-shared post lang ko dito sa ato ang Facebook page nga Mabungahong Kristohanon katong daan ba kay katong restrict ba no but still akong gi-shout out kay daghan kay tag followers dito 221,000 followers sa Mabungahong Kristohanon nya kani nga tuwa diri kay 2,000 pa man 2,000 pa bag-o pa lang ni Igsoon, but praise God, abot din tag 2,000. Last week, pabayan nina ko, ano? So, ako mong gi-encourage di to invite your friends to follow our new page, Mabungahong Kristohanon 2.0. Kay, ari na ta mag-live kanunay, mga Igsoon, kay bawal ta speakas. Okay? Pero ato na nang gisabot, Igsoon, kay di man na to kontrolado tanang butang. Unya, kaning Facebook po, Igsoon, kay bawal na tagkisay, nagpaluyo, Ako lang ning gi-live, nagnaalang ko diri, nag-ministry po, tungod kay, yes, gigamit sa ni siya yawa karon daghang kay hugaw toxic pero akong nakita nga kani magud siya nga platform kusog that is why ning sulod sa gudire akong gibulabog ba ang lihok sa kaaway mao na nga di na to siya kontrolado pero karon nga natay higayon maghisgot gyud tag pulong sa Ginoo. Brother, maing buntag di away duty. Okay, shout out Brad Jomar dito ko gahapon sa bahay ni Kuya pero wa ko misaka tong kuan taas sa imong kuan Brad. Napa dito Brad imong kuan? Bro. Good morning Pastor, watching from Makilala, North Cotabato. Pre-request i-appeal sa imong prayer akong bana na muundang nagsigarilyo og inom. Mao ginay lami kay istoryahon igsoon kanang mga naibisyo. Kanahan ko ang mga ngana diha magukugikan. So ako na siyang i-appeal sa atong personal prayer. Okay? So, manamtag pray. So, again, please invite your friends to follow our new page Mabungahong Kristohanon 2.0 kay diri ta mag-live kanunay. Unya
karon igsoon ako mong gi-encourage sad nga i-share na to niya tong live karon katunay mga speaker da ato nang ipalanog mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Shout out din sa tanang mga on duty this time but still naghatag og higayon nga mamatis pulong sa Ginoo. Og shout out sa mga star senders, no? Wala man ko nangayo ana pero nay mga pipila nga nag-send og stars, no? Akong gi-appreciate na, God bless. God bless. And then pwede sad mo mag-type og at followers at highlights at everyone para mabantayan ba, no? Mabantayan ang inyong nag-live ta. Okay, let's start. Atong teksto karong buntaga igsoon Salmo. So dalion na to ni kay ako anong mabtantas kuan ba. Okay? Magawas na nung anak namo. Salmo 34. 4. Ana ra ni siya, no? Nag-ingon dire mga igso ng Salmo 34. 4. Nag-ingon dire, paminaw. Nagampo ako sa Ginoo. O gitubag niya ako. O giwagtang niya ang tanan kong kahadlok. So, ang nagsulti ni si David. Kaya ang balikon igsoon. Salmo kapitulo 34 bersikulo 4. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Okay? Nagampo ako sa Ginoo. O gitubag niya ako. O giwagtang niya ang tanan kong kahadlok. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, nining kabuntagon igsoon ang atong gibasa sinulat ni siya ni Haring David. Si David igsoon usa ka hari sa Israel. Si David maotong bata pa lang iyang gipildi si Goliath. Si David igsoon gitawag ni siya sa Bible og a man after God's own heart. Si David mapainobsanon, masinugtanon, madlokon sa Ginoo. Si David igsoon gidihugan siya ni Prophet Samuel nga mahimong hari ilis ni Saul kasi Saul ning disobey man sa Ginoo. Mo tong nangita ang Ginoo og bag-o nga instrumento niya og iyang nakit-an si David mga igsoon. Kay si David nasa kasing-kasing nga masinugtanon, mapainobsanon, a man after God's own heart. Unya si David igsoon na giingon siya dire igsoon, no? Sa again sa atong gibasa ganina ning Salmo 34:4 nadaot naman niya tong cellphone mo kalit ra man og kuan. Pasin palitan ta sa Ginoo nagbago. Salamat sa Ginoo. Okay? Salmo 34. 4 unsay gingon ni David igsoon, nagampo ako sa Ginoo. David prayed ug gitubag niya ako. Ug giwagtang niya ang tanan kong kahadlok. So ingon si David sa iyang sinulat igsoon nga nagampo daw siya sa Ginoo niya, gitubag siya unya giwagtang iyang kahadlok. So ato ni siyang sabton og maayo igsoon. This time nasulat ni siya ni David kay iya ni siyang kasinatian nga sa panahon nga mobati siya kahadlok. Kay sa time ni David, so of course hari siya, so nay mga gubat, lahi man panahon sa una kay sige gubat-gubat ba niya, lahi yung gubat sa una kay mga isog kay mga tao sa mga igsoon kay mga espada gamit, no. Karon kay mga high-tech naman, no, mga armas, no. No, sa una wa may uso pulbura, karon lahi ang modern days karon, no. So sa time during the time of David sa pag sa hari pa siya sa Israel igsoon, daghan kay mga gubat nga iyang nagian igsoon. Ug tungod kay si David igsoon, nganong nagampo si David igsoon? Tungod kay nimbati siya kahadlok. Nganong si David ning bati kahadlok? Tungod kay tao lamang siya. Sa tinuod lang mga igsoon, bisag unsa pa ta ka dinihugan, bisag unsa pa ta ka duol sa Ginoo, bisag unsa pa ta nga nangalagad sa Ginoo, dugay na tang Kristohanon, di kalikayan nay panahon mubati kag kahadlok. Why? Because in the first place tao lang ta. Tao lang ta nay pagbati, nay kasing-kasing, nay mga mata nga makakita, nay dalunggan nga makadungog sa unsa man ang mga pangitabo, labi na ang panahon karon igsoon. Grabe ang panahon karon, unsafe. Yes, mauna. Kabalo na ta igsoon, no? Grabe na karampant sa krimen, no? Kita mo tong bag-ong nag-viral karon somewhere in Mindanao man siguro to siya. Gi-share pa to sa akong amigo nga pulis, akong classmate. Kato bitawng bata nga bagong inanak man siguro to, nya giilisan lang og syabo aron isuyop sa kuan. Grabe nakadautan ang panahon karon igsoon. Evil. Nya di pa dito yung nag-viral nga gisita mga batan-o naglakaw. Then gihunungan og naka motorsiklo nga naka helmet unya gitulis dayto gitiunan gikuot ang bulsa ano. Grabe di na safe igsuon. No? Kung wingon ang mga tao igsuon nga hadlok katong mga niaging mga panahon ani mas hadlok ron, di safe maglakaw-lakaw sa panahon sa kagabion, sa panahon sa kadakadlawon igsuon, sa panahon igsuon nga ning moabot na ang kangitngit. Nangitngit na ba? Dili safe, dili ka kumpiyansaan. Bisang adlawan gali kusog kaing tulis, grabe. Daghang kaso rape, no, bisag unsa lang. Kawat,
Daghan kayo igsoon ug mga panghitabo karon sa palibot sa tong nasod nga daw mubati tag kahadlok, mubati tag kabalaka, ngano man na kay tawo rata. Natay pagbati og makakita ta. Ug si David sa digsoon pareha nato. Si David siya lamang ang hari alagad sa Ginoo nga ginganlan sa Bible og a man after God's own heart. Si David igsoon dili basta-basta gidihugan ni sa Ginoo. Aside from that, si David igsoon anointed igsoon instrumentalist. The moment David play the harp igsoon, the evil spirit who tormented Saul madeliver si Saul igsoon mugawas mulayas ang daotang espiritu. Kay si David dinihugan. Si David igsoon dili lang kay giingon nga usa siya ka matinud-anon sa Ginoo, mapainobsanon, masinugtanon sa Ginoo, a man after God's own heart. Yes, anointed siya nga king, dili lang sa iyang pagka-leadership or I mean sa pagka-leader, kundi sa instrument sa dinihugan siya. Pero si David daigson mingbati pud og kahadlok. Ngano makaingon mga pastor nga ningbati siya kahadlok? Siya mismo ning ingon nga giwagtang niyang kahadlok. Tanawa, Salmo 34:4, nagampo ako sa Ginoo, gitubag niya ako ug giwagtang niya ang tanan kong kahadlok. But pasabot igsoon si David ning bati og kahadlok. Si David igsoon ning bati og kabalaka. Kabalaka og kahadlok. Maybe nagpanik or something na basta nahadlok siya. Apan sa dihang si David ning bati og kahadlok, ang iyang nahuna-hunaan nga hinagiban igsoon. Way lain kung dili ang magampo. Mingon si David igsoon nga nagampo ako sa Ginoo ug gitubag niya ako ug giwagtang niya ang akong kahadlok. Okay? Giyon sa pagsulti. Nagampo ako sa Ginoo ug gitubag niya ako ug giwagtang niya ang tanan kong kahadlok. Nay word nga ang tanan, no? So daghan. Amen. Daghan day siya mga sitwasyon nga nimbati siya kahadlok kay tanan man. Gibati niya akong kahadlok, murag usara, pero kaning tanan, murag daghan siya. Naa day mga panghitabo sa kinabuhi ni David igsoon. Maybe na mga battles si David. Na siya mga giatubang igsoon nga mga daw kana bitong lisod na kaayo sa iyang pananaw, mao nang nimbati siya kahadlok. Pero ang gihimo ni David igsoon, walay lain kung dili nagampo lang siya sa Ginoo. In other words, mga igsoon, prayer is the best weapon against fear. Sa mga nananaw diya, kung nibati mo kahadlok, wa mo laing himuon, ampo ragid. Ampo. Ikaduha, ampo. Ikatulo, ampo lang gyapon. Remember Jesus? Jesus Christ? Sa dihang before niya gisurrender ang iyang kaugalingon ngadto sa mga mudakop niya. Ang last nga gihimo niya nagampo pa siya, di ba? Kay mura og wata kay ba og unsay gibati ni Jesus to, maybe naa siguro gamayng fear kay ngano man. Kung wala pa siya nimbati ato gamayng let's say kahadlok igsoon nganong ningingon man siya amahan kung mahimo ihaylo kining kupa. Kay murag di siya gusto siguro nga masakitan og mayo kay perfect siya. Maybe si Lord ato ning bati siya og struggle kay tao man gud siya, nagpakatao siya bapariha nato. Ug ako na ning gibalik igsoon nga normally ang tao mobati jud kahadlok. Pero ang gihimo ni Jesus nagampo siya, nagluhod, nagampo siya nga murag naay grabing mingtulo kaniya nga naay singot ug dugo igsoon. After si Jesus nagpray, hingbati siya kaisog na wala na eliminate ang fear, ang pagduduha igsoon. So iyang gitahan ang iyang kaugalingon mismo, nagpadakop siya igsoon, kalmado siya nga ning surrender nga wa misukol igsoon. Amen. Ngano man kay nagampo siya, so sakto si David igsoon. Ang pag-ampo usa ka lig-ong hinagiban against kahadlok igsoon. Ug ako ning balik-balikon igsoon. Sa panahon karon, walay ginikanan nga dili mobati og kabalaka or kahadlok sa ugma sa iyang mga anak. Ngano man na pastor, ngano man na brad. Tungod kay saka kayo ron ang illegal nga droga. Habi yung mga igsoon, grabe saka kayo tanawan nowadays, no? Sa time na ko nga nagadik-adik pa ko, wala gid ko ka hinumdom igsoon nga na ako'y mga barkada kaila nga gi-post namo ang Shabu sa Facebook. Friendster pa man ganito sa una. Napatoy kaabot pa ko tong Friendster katong adik ay ko. Wala na namo gi-post nga nay magsuyop or bisan nag-post ko og unsa man diha igsoon para pernalya, wala. Pero karon igsoon lantara na kayo. Napadyo video nga nay nagtakos, nagripak kay gibutang sa silupin, no? Laki.
So kung ikaw ginikanan ka nga concern ka sa kaugmaon sa imong anak, di kalikayan nga mubati tag kabalakaw kahadlok sa future sa atong anak tungod sa grabing kadautan karon. Apan gipanumduman ta karong kabuntagon. So labi na ang uban da OFW inyong mga anak naron sa Pilipinas. Mga batan-on ron poron kayo igsuon ani nga tentasyon kay di kalikayan ma-curious ka. No, ma-curious kay mo na man ako de. Nganong na adik-adik ko for 12 years old because due to curiosity to igsuon na kay. Pare karon nagtrending ang mga suyop-suyop shabu-shabu. Moingon man ang mga bata pang way lamag. Ngano bitaw pud no nga musuyop man sila? Kabantay mo? What if waya na to? Kausa lang inigsuway mao to maadik na, no? So, di kalikayan nga ikaw ginikanan kung layo ka sa imong anak, kung dili ka hands-on sa imong anak, kung imong anak nagtrabaho dito sa layong dapit sa syudad kay tuwa dito ang nindot nga eskwelahan nga sibo sa iyang kurso, nag-boarding house siya, di kalikayan mag-alala ka igsuon kay di man ka mag-uban-uban sa imong anak. Usa ka youth camp, youth fellowship nga bag-o pa lang igsuon last February. Yes, last February katong speaker bitaw ko. Unya, naining duol na ko nga estudyante, ingon siya na ko nga pastor. Siya pas, ingbalhin ko boarding house, kay grabe sa boarding house, nga akong gisakan, kita ko sa ako ang mga ka-boardmate, manuyo para diya sa tungod. Di ko gusto, pas kay basin, i-read ba, madamay ko. Wala ba ko mo-appeal? Kabantay mo? Ingana lang kadautan ang kalibutan karon. No? Nga, lahi ang generation karon. Di kalikayan, kitang mga ginikanan. Na ay, sometimes, mubati tagkahadlok or kabalaka. Pero sama ni David igsoon, mao ni timan ni. Sa panahon nga nibati siya kahadlok, maybe sa iyang kaaway or something, ana na siya giatubang nga medyo kana bitaw naipit siya or nabalaka siya kay murag dako-dako siguro ba. Nya nibati siya kahadlok. Ang iyang gihimo igsoon si David, nagampo lamang siya sa Ginoo. Nagampo lamang siya sa Ginoo niya, gitubag siya sa Ginoo niya. Pagtubag sa Ginoo, giwagtang ang iyang kahadlok. Ang kahadlok na pulihan og kalinaw. Ang kahadlok na pulihan og kasiguraduhan, security. Ang kahadlok na pulihan igsuon og saman. Ang kahadlok na pulihan og paglaom nga sa luyo ni anang tanan. Safety kay kahadlok, may paglaom ba? Amen. Siguro ang uban nga, pastor. Sige naman ko gampo, pastor, pero di man mawa na kong kabalaka, dili mawa na kong mag-alala ko pastor, dili mawa na kong murag mahadlok jud ko pastor kay wa man ko kita. Wa ko kita sa kong bana kay Siman. Madlok ko pastor kay ang Siman ingon sila every place replace, every port report. Mao nang nakoy kahadlok, no? Pero nagampo naman ko pastor nga mao ni may tabo na pero napamangyapoy gamay kahadlok pastor. Duha-duha kabalaka. Nagampo naman ta ko, dara igsono. Nakoy hatag yung mga verse 6. Ingon diri ang follow verse na to. Ingon diri si Jesus sa Marcos 11:24. Tungod niini ingnon ko kamo nga bisag unsa ang inyong pangayoon diha sa pagampo. Tuohi nga madawat ninyo kini ug mainyo gayud kini, no? So kita pod kung mohangyo tas Ginoo moampo ta. Pray with faith, no? Pagampo uban sa pagtuo. No? Magampo ka tuuhi pod. Di kay magampo ra ka nga Lord. Mura ra guha bitaw, no? Pagampo nga naay kasiguraduhan kay mao man ay pagtuo ang pagtuo igsoon atong gipakanaa ang wala, no? Pagampo niya sa diyang magampo ta muhangyo tas Ginoo tuuhi nga may tabo na igsoon, then after that mubanos ang kalinaw sa atong kasing-kasing igsoon. Mubanos ang kasiguraduhan, ang security unya mawala og anam-anam ang kahadlok. Kay igsoon mao ni angay na tong buhaton karon igsoon. Kung nagtan-aw ka karon ang imong prayer is tapaw ra. Kung nagtan-aw ka karon ang imong prayer mantinil ra, no. Now is the time nga imo pang palawman ang imong pagampo. Now is the time igsoon nga imo pa jung patasan imong pagampo nga gitawag og quality time ni Lord. Kay namay pag-ampo nga mantinil ra bitaw, Lord, good morning. Oh, grabe buhi pa ko sila nangamatay na. Lord, uban ni ko murag hanap bitaw. Kanang prayer nga quality jud igsoon kana bitaw, nakiglambigit jud kas Ginoo, nakighimamat kas Ginoo. Kana bang natay gitawag heart to heart talk with our Creator. Mao na nga prayer ang gipangita sa Ginoo nga Lord, anak. Mao ni Ginoo anak bitaw. Heart to heart ba? No, nga sincero nga pag-ampo, seryoso kanang quality time. One-on-one ni Lord igsoon. Mao na nga pag-ampo, and then after that nighuman sa imong pag-ampo. Sa gingon ni David, giwagtang niya nga akong tanang kahadlok.
Kung nakay kadlok sa imong future, nakay kadlok igsuon, wala kay kasiguraduhan sa umabot nimo, usa lang ang buhaton nimo nga maayo, ampo. Pag-ampo kay after you pray, ni kuman nimo ampo, mubanos ang paglaom, mubanos ang kalinaw, mawala imong pagduduha, mawala imong kabalaka, mawala ang tanang kahadlok. Sa ato pa rin mga igsuon, inikawa ra ba ning tanang kahadlok igsuon, mupuli ang kadasig, mupuli ang kaisog. Amen. Mupuli ang kalipay, of course. Kaya di naman ka mag-alala, igsoon. Di naman ka mag-worry in the future. Kaya ano man, deep in your heart, secured man, si Lord na'y bahala sa ugmaan ako. Si Lord na'y bahala sa akong mga anak. Si Lord na'y bahala sa akong banab, sa nagtrabaho sa abroad, or asawa nagtrabaho sa abroad. Si Lord na'y bahala. No? Wala na kay kadlok o pagduado, ano man, tungod na sa pag-ampo. Amen. Si David, igsoon, usa ka bang giitang hari po ni. Daghan kay mga gubat sa panahon ni David. No? Apan mao lagi na di sa tanang panahon si David igsoon kampante. Naday panahon nga si David mingbati og kahadlok. Apan sa diyang niabot ang kahadlok sa kinabuhi ni David, ang iyang gihimo walay lain usa lang. Nagampo siya. Nagampo siya sa Ginoo. Paghuman niya ampo, gitubag siya. Unya giwagtang ang tanang kahadlok. Nining kalibutan karon igsuon nga hadlok na kaayo. Way lain makapaisog nato pagampo ra. Way lain igsuon nga maoy silbing makahatag na tog kasiguraduhan, security, ug maoy yawi aron mulahutay ta nga mga lagad sa Ginoo. Pag-ampo. Pag-ampo igsuon. Amen? Kay diya sa pag-ampo naay protection. Kay wag tangon man na sa Ginoo ang kadlok na to. Diya sa pag-ampo naay paglaom. Diya sa pag-ampo naay security, naay kasiguraduhan. Diya sa pag-ampo safety ta. Diya sa pag-ampo maisog ta mo atubang sa lain-laing unos, lain-laing problema, lain-laing hagit sa atong kinabuhi. Ako na ning gibalik-balik mga igsoon. Ang pag-ampo mong mga igsoon, mura ra nig cellphone nga lubat ka nag-charge bitaw ka. Ang once mag-pray ta, murag atong gi-charge bitaw, nag-recharge ta ba. And then after prayer, maisog ta, malig-on ta, no? Ingana ra na siya igsoon. And then karon pa lang nakahinumdum ko aside igsoon nga aside nga ang prayer igsoon, may hinungdan nga ma-eliminate ang fear, no? Mawagtang atong kadlok. Aside ana, si Jesus also igsoon, di ko kalimot nga na siya gibuhi nga pulong or maayong benepisyo may tungod sa prayer. Ingon siya, watch and pray so that you will not fall into temptation. So, ang prayer igsoon before nako ni i-end. Aside nga mawagtang atong kahadlok, atong tanang kahadlok mawagtang inighuman natog ampo. Aside nga prayer is the best weapon against fear. Ang prayer pod is the best weapon against temptation. Ang taong may nampuon, lisod tintalon. Ang taong may nampuon, dili basta-basta may dalinas sa tentasyon. Ang taong may nampuon mo barog sa lain-laing tentasyon. Sa ito ba na mga igsoon, kung ang tao dili may nampuon, dali siyang matintal. Ang tao nga dili may nampuon, huyang sa panahon sa tentasyon. Ang tao nga di may nampuon, duwa-duwaan lang sa demonyo. Yano-yanuhon rata sa demonyo. Sugot na itana. Anak sa Ginoo, yano-yano ras demonyo. That is why this morning, remind ta ni David, we need to pray. Amen? Kinanglan ni may nampuon ta. Kay si Jesus mismo nga atong gisunod, may nampuon. Balikan ta mo sa event ni Jesus. Every time nga mag-preach siya, magsangyaw siya, muadto siya sa lain-laing dapit. Kada humagsangyaw, magpalahi si Jesus. Di ba? Magpalahi siya, magampo siya, mag-inusara. Igsoon niya, dugay pa dyan kay mahuman. Waman ko mo ingon, igsoon nga atong sundugon tong inampuan ni Jesus nga, pila ka oras tag-as kayo. Ang gusto lamang na kong ipaabot, nga ang prayer, himuon na tong lifestyle. Ang prayer, igsoon, seryosoho na to, ang atong prayer time, dili na to, mantinilan ang Ginoo. Kundili mo hatag tag quality time ni Lord in prayer. Kaya ang pag-ampo maoy usa ka lig-ong hinagiban ngang tanan tang kahadlok mawala. Kay karong taknaa panahon na ang kahadlok kumo na pud, no? Naay ang kahadlok igsoon kusog ron. Pero kung sakto ka sa prayer, nagbabad ka sa prayer igsoon, walay luna ang kahadlok nga muhari sa imong kasing-kasing. Kay kabalumang ka nga sa tanan nimong mga gubat, sa tanan nimong mga battles, mga struggles, sa tanan nimong masugatan, kauban nimo ang Ginoo. Ug ang Ginoo makig-away sa imong mga kaaway. Ug ang Ginoo igsoon maghatag og solusyon sa tanan nimong problema.
So, di ka mabalaka, di ka mahadlok nga naman tungod sa pag-ampo. Kasi David ni mismo igsoon nagtestify. Si David mismo ning ingon igsoon. Si David dinihugang hari alagad sa Ginoo. Si David igsoon gitawag og a man after God's own heart. Si David dinihugan nga magduduyog sa harp. Harp ba to? Yes. Ug ang usa sa iyang sekreto kung bation siya kahadlok, way lain. Ampo amping abante bitaw ampo lang. Ingana ka importante ang prayer. Tanang nagtanaw karon diri ako mo pang mustahon, kumusta yung prayer life? Yung prayer time, kumusta? Kumusta yung inampuan? Inyo ba lang gimantinilan ng Ginoo? Lord, good morning. Lord, matuog na ko. Kumusta imong quality time ni Lord, imong quiet time with the Lord, imong heart-to-heart talk, one-on-one with our Creator? Kumusta? Kumusta ang imong pagkuri-kuri diya sa social media ug kumpara sa imong pag-ampo? Di ba? Basin ba busy na kay kadiha unya ang imong pag-ampo. Insulto ba kay nano nag-ampo ka, Lord, good morning. Lord, kapoy. Manguyab ka kada ampo no. Ipakita nga excited ka. No? Nay mga nagtan-aw karon diri mga magtiayon. Sama ra gud nakita nga ning agi tag uyab-uyab sa una. Natay mga hinigugma kinta kay, di ba? Sa ding manawag ta excited ta kanunay makigistorya sa tong uyab nga di jud ka ganahan matog. Kumusta ikaw makigistorya? How about the moment when we talk to God? The moment nga mo pray ta ni Lord. No? Kumusta? Excited ba ta? O rinigampo na to, manghuyab ta. Kuya, di ba? Ang uban kay, wala naman hindi ngog, natuog na di ay pagampo. Dili na to mantinilan, seryosoho na to. Seryosoho na to atong prayer time, atong prayer life. Prayer must be our lifestyle, no? Kinahanglan nga, atong ipakita ni Lord ang atong pag-ampo nga quality kini. Amen. Kay nga naman ang pag-ampo, prayer is the best weapon against fear. So the moment we spend more time with the Lord in prayer, then there's no room for fear to rule in our heart. Walay lugar ang kahadlok nga maghari sa tong kasing-kasing kung ikaw diha nga nagtan-aw may nampuon ka. Amen. Kung ikaw diha may nampuon. Ang pagka may nampuon mo hinungdan nga dili ka mahadlok, no? Wala ka, wa kay hadlok igsoon, isog ka. Dasig ka. Amen. So mao na gi-share ni David na to karong kabuntagon igsoon kay mao sa niyang usa sa sekreto. Sekreto sa usa ka hari nga dinihugan. Sekreto sa usa ka hari sa Israel sa una nga ginanlag si David. Sa panahon nga mubati siya kahadlok. Sa panahon nga makasugat sa sitwasyon nga mag-struggle siya, way lain ang iyang buhaton. Way lain iyang himuon, mag-ampo ra siya sa Ginoo. Inighuman niya og ampo kalit lang mawala ang kahadlok, mupuli ang kalinaw kalipay paglaom. Mupuli ang kasiguraduhan igsoon. Amen. Every now and then, igsoon, makasugat ta, igsoon, og mga sitwasyon nga mahadlok ta. Maybe sa atong mga anak, atong pamilya. Di kalikayan mag-alala ta, no? Magkuan ta ba? Mag-worry ta sa future sa atong mga anak. Di kalikayan na. Pero sa dihang himuon na to ning lifestyle ang pagkamainampuon. Sa dihang mubabad ta kanunay sa pag-ampo, igsoon. Walay luna ang kahadlok sa atong kasing-kasing. So natay confident. Okay? Kumpiyansa ta nga man. Kabalo man ka. Kabalo ka nga naay Ginoo sa unahan. Nga naay Ginoo makig-uban kanimo sa imong mga gubat. Ug ang Ginoo kauban nato o kabaw nato sa resulta. Sigurado ang victory. Victory is always on our side as long as God is with us. Amen. The moment si Lord dapig nato, no? If God is for us, if God is with us, then according to His word, who can ever be against us? We are on a winning side. We are always victorious. No? So, atong di ta mapildi sa kahadlok, but instead atong mapildi ang kahadlok. Espiritu man na. Kaya hindi mo nabalaan kasulatan ang Ginoo o naghatag na to spirit of fear. Di ba? Panuhay na ang kahadlok. Ang tinuod nga mga anak sa Ginoo ay kahadlok. Ano mahadlok man ta? Greater is He that is in us than Satan, than he that is in this world. Dako ang atong Ginoo oy, nakalimot na.
the creator of heaven and earth. So, there's no need to fear, but sometimes ang fear igsoon, fear moabot lag kalit sa tong kasing-kasing. Kay di jud nakalikayin kay tao raman ta. No? Tao ra ta si David anointed ni. Si David igsoon gitawag gipili sa Ginoo. Dili ni basta-basta nga lagad sa Ginoo pero ning bati pud siya kahadlok. In other words, si David dili siya robot, na siya pagbati. Apan sa panahon lang nga mosulod na si kahadlok, ang iyang buhaton walay lain ang magampo sa Ginoo. Maura ni igsoon. Mao ni ang punto jud sa pulong sa Ginoo this morning, prayer. So again, kumusta ang inyong prayer life, prayer time? Kumusta ang inyong panahon nga gigahin sa Ginoo sa pagampo? Basin ba o busy kay ka? Mantinilan rin mo si Lord in prayer. Ako na ning balik-balik igsoon. Para di ka malipat sa yawa, kung busy ka everyday, din siguraduha nga nakighimamat kag maayo sa Ginoo sa pilmirong hugna sa kabuntagon. Ayaw sugod og luto, ayaw sugod og tugway sa imong baka, ayaw sugod og adtos basak sa imong trabaho, sa imong negosyo igsoon kung wa ka kaampo sa Ginoo. Kung wa ka kahatag og quality time ni Lord. Never start your day without prayer, without quality time with the Lord. Amen. Kay base sa pulong sa Ginoo igsoon, sa panahon nga si David ning ampo, nawa ang kahadlok. Ngana sa taigsoon. Kung atong sugdan ang atong adlaw, atong matag adlaw pinaagi sa pagampo nga sincero ug seryoso, pinaagi sa pagkigistorya sa Ginoo, ang tibok adlaw nimo wa kay kahadlok. Bisag unsa pa nay masugatan nimo nga mga hagit, mga challenge igsoon, mga problema, mga unos pagsulay, di ka bation og kahadlok ngano man nagpundo naman kag pagampo sa sayo sa buntag pa, no? Nakaandam naman ka, naka-recharge na ka ba mong di ka malubat. Di ka malubat sa panahon sa mga gubat sa kinabuhi ba? Ngano di man ka malubat, pastor? Naka-full charge naman ka in prayer early in the morning. Amen. Nga na, sikreto, igsoon. Ngano makaingon mga pastor? Mao na akong gibuhat mga igsoon. Sikreto sa na akong igsoon. 13 years in the ministry, way back 2012 ko nag-start, ning tubag ko sa tawag sa Ginoo igsoon. Grasya sa Ginoo, nganong naabot ko ani? 13 years kapin. Walay sponsor, walay supporter igsoon. Si Lord ang gisaligyan. Ngano man na? Tungod sa pagampo. Among nasagubang ang mga lain-laing hagit, mga gubat nga nasugatan na mo sa ministry, kauban sa kong asawa. Kung asawa, igsoon, dili ni sanay nga may kwarta, kaya nagtrabaho ni sa una dito, abroad igsoon, no? Every month na siya 30 plus. Mauna iyang salary, every month, 30 plus. Karon pa ni siya nakasinati, o ingani nga na full time, na times, kung usakay, la ingani din, usahay ng mga ngons, Ginoo. Lab, usahay ni hit o kwarta. Yes! Pero ang tanang pagduha-duha kahadlok kabalaka na automatically na eliminate siya. Nabuntog namo ang mga kahadlok pagduha-duha og kabalaka. Prayer. Akong asawa di na ko ipanghambog so pero grabe mo pray. Sa magdungan pamigampo na mo panahuman hanton nagsige kog share sa Facebook, nagamagama na kog reels video. Wa pa gyud ako magpagampo na unsa natug man siguro. Wa man. So nga na mga igsoon, ang prayer, it is the best weapon against fear, against worry, no? So it's our choice to pray or it's our choice nga mag-worry or mo pray. Ana ra na igsoon. Pero igsoon pili ang pagampo. Kay ang diha sa pagampo mawagtang atong mga kahadlok. Again, tao ra ta. Di kalikayan mahadlok ta. So to all of the viewers this time, ako wala ko kabalo sa inyong situation, but maybe ang uban nagtanaw karon namoy nay mga some parts or areas sa inyong kinabuhi, situation nga nibati mo kahadlok. Igsoon, kabalo na ta. No? Kabalo na ta unsay buhaton? Ampo. Ampo, no? Hilaki si Lord kung mahimo. Tagay siya quality time in prayer, no? Pag one-on-one mo ni Lord, igsoon, kanang dapat naamoy gitawag og personal devotion, dapat naamoy gitawag og heart-to-heart talk with the King of Kings and Lord of Lords. And after that, mukalit og banos ang kalinaw, security. The fear will be eliminated. Mawagtang mahanaw ang kahadlok. Mupuli ang paglaom. Mupuli ang kasiguraduhan. Mupuli ang kalinaw. Human sa pagampo. Sa ato pali ay, in short, ang pagampo usa ka lig-on nga hinigiban sa kontra sa kahadlok. Kung gusto ka mawa ng kahadlok nimo,
Basin kuwang pagkagampo. Nagtanaw mo dre, pastor, mura nagampo na ako pastor pero mahadlok man mo. Basin kuwangan pa unsa may inampuan po nimo? Basin mantinil ra na no. Kung nagtanaw ka karon igsuon, napay fair sa imong gibati karon no. You need to pray. Ampo, kuwangan pa si Lord nimo. Nagkinahanglan pa si Lord sa imong panahon. Kay mailhan man og okay na, kay mawa na ng kahadlok. Ingon si David, nagampo ako sa Ginoo, gitubag niya ako og giwagtang niya ang tanan kong mga kahadlok or mga sitwasyon nga na bother siya or nabalaka. So kamo igsoon di again. Unsa man ang sitwasyon nga inyohang nasugatan karon nga usahay igsoon, makaunahuna ka, mabalaka kag kalit. Na times maghinukto ka niya, mag-alala ka ba, mahadlo ka. No! Ayaw. Kaya kanang maunagingon sa pulong sa Ginoo. Kanang pag-worry nimo dili na makatabang nimo. But instead of worrying, then ngano man day kung magampo ka. Ampo itug i-share isulti sa Ginoo tanan. Sulti ang Ginoo sa imong sitwasyon, sa imong kahimtang. Amen. And then sama sa giingon ni David paghuman niya pag-ampo. Nawagtang ang iyang kahadlok. Imagine, hari na siya. Di siya basta-basta unta mahadlok. Hari siya, na siya mga tao, na siya hinagiban. Pero bisag unsa rin ka-powerful. 9 times ka mahadlok ta. Pero mao lagi na, sa panahon nga moabot ang kahadlok. Watay laing padulngan igsoon. Watay laing himuon. Kung dili nga atong tuhod, atong iluhod sa pag-ampo. Sa Ginoo. Kaya nga naman, diha sa pag-ampo, nay kadaugan. Diha sa pag-ampo, nay paglaom. Diha sa pag-ampo mauna siyang hinagiban nga makawagtang sa mga gibati natong kahadlok o kabalaka. Amin ba mga mainampuon? Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for your word this morning about prayer. How prayer is so important in our Christian life, Lord God. Thank you so much for that reminder. Lord, I pray to all of the viewers this time nga mahimo ming mainampuon, dili mi magtinapulan sa pag-ampo. No matter how busy we are in our responsibilities every day, I pray, Lord, nga dili gyud namo sugda namong adlaw nga dili mi mag-ampo, Lord God. Himuha ming mainampuon, Lord God, because according to your word, ang fear is the best weapon against ang prayer is the best weapon against fear. Og diha sad sa pag-ampo, Ginoo, makabarog mi sa tentasyon. Tabangi mi, Ginoo, nga di mi magtinapulan, Ginoo. Tagai mi kadasig, mahimo ming mainampuon kay sometimes, Lord, even sa church ang prayer meeting pinakagamay og attendance, Lord, dasiga mi. Hatagi mi kauhaw, Ginoo, nga one-on-one kanunay nimo magampo. Kay mao lamang ni Ginoo hinagiban nga makawagtang sa among kahadlok. Kay kabalo mi, Lord, ang kalibutan karon grabe na ka dautan. Every now and then mobati mig fear. But as long as we pray, but as long as himuo na mong lifestyle ang prayer, then automatically ma-eliminate ang fear, Lord God, because of prayer. So Lord, again, dasiga mi kanunay, Ginoo, to pray. Tagai mig excitement, Ginoo, nga makigistorya nimo kanunay. Hallelujah. Lord, thank you for your word this morning. Holy Spirit, thank you for your presence. Salamat, Ginoo, sa pagtulunan nga imo ang gipaabot kanamo this morning nga kinahanglan dili jud mi magpakang-a mo distansya sa pag-ampo. Bisan unsa mi ka busy, unahon ka namo sa pag-ampo, Ginoo. Kay ikaw ang Yahweh, Ginoo, nga mobarog mi sa bisag unsa nga mga hagit nga mong masugatan. Ug ang pag-ampo may usa ka Yahweh, Ginoo, para mabungkag ang kahadlok sa mong kasing-kasing. Thank you, Lord. Salamat. I pray, Lord God, that you allow your Holy Spirit to always remind us with this word, with this message this morning about prayer, Ginoo. Kay need kayo ni namo, Ginoo. Every now and then, need kay namo ni. Every day, every hour, every minute, need namo ang prayer, Lord God. Hallelujah. Kay gusto mi, Ginoo, makadaog. Gusto mi maka-overcome, Ginoo, sa tanan nga mga hagit, tanang mga battles every day. Hallelujah. Dalagon ka, Lord, sa way katapusan. And as always, Lord God, I continue to pray to all of the viewers this time, who are watching this time, bisan pa man mag-replay ani, Ginoo. Padayon ka pag-bless nila. Padayon ka pagtagbo sa ilang panginahanglan, Ginoo. Walay matago nimo, Ginoo. Unsa man ang ilang gihambin karong mga problema, mga kabalaka, gidaladala, mga cross nga gipasan. Unsa may mga battles nila ron, Lord God. Sa tanang mga viewers, Lord, tabangi sila. Painumdumi sila, Lord, nga sa tanang battles nila. Walay higayon nga wa kaning uban nila. Naa ka kanunay. In every battle, struggles, every day, naa ka, Ginoo. And as long as naa ka, naay kadaugan. I pray, Lord God, nga
Ikaw Ginoo magahatag og solusyon sa ilang mga problema karon, kasulbaran. Unsa man ang ilahang milagro nga gustong mahitabo karon sa ilang kinabuhi. Lord God, I pray nga imong i-grant in Jesus name. Imong ipadayag Ginoo, ipasundayag kanila nga wa ka mausab. Kung sa panahon ni Moises, sa panahon ni Joshua, ni Abraham, sa panahon ni Pedro, ni Juan, ni Pablo, naghimo kag milagro. Until now, even at this very moment, this time, Lord God, kaya ka maghimog milagro sa ilang kinabuhi as long as we have faith. Because according to your word, you're the same yesterday, today, and forever. And you're the same Jesus, the same God, the God of Abraham, and the God whom we serve today, parihara, still a miracle-working God. So Lord God, I pray, maghimo kag milagro Ginoo karon sa tanang mga viewers sigun sa ilang gusto. Unsa man Ginoo, milagro bas kayuhan sa balatian, financial breakthrough, kabag-uhan sa iyang bana, asawa, iyang mga anak, salvation to their whole family, tinud-anay nga kagawasan gikan sa makadaot nga bisyo. Unsa may milagro nga ilang gi-desire karon, Lord God, I pray nga imo nang i-grant, Lord God. Imong palihokon ng imong milagrosong kamot, nga imong gipandong sa mga masakiton, nagpalayas ka Ginoo sa imong event ug mga lain-laing demonyo Ginoo. And even this time, you can do that to us, Lord God, to the viewers right now in Jesus name. Lord, salamat. This time among dawaton ang milagro, among ang kuno ng kadaugan. Amo kining ang kunon ug dawaton uban sa pagtuo. Himua lamang ning kapiyalan, himua aming kasaligan Ginoo. Mao ni ang among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Hesus nga may among bugtong manluluwas. Amen og amen. Praise be to God. Hallelujah. So this time akong ibalik ang tanang dungog ug himayas tumbuhi nga Dios, walay ako igsoon. Amen. All the glory and honor belongs to the King of Kings and Lord of Lords. Praise God. So, I pray that today is gonna be a fruitful day. Karong adlaw puno sa pabor sa Ginoo. Tanang buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord, and dili ron matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo. And again, ako mong gidasig igsoon nga to invite your friends to follow our new page, Mabungahong Kristohanon 2.0. Unya, ayaw mo kalimot pag-subscribe sa atong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. Ang link nasa caption ani nga live kay kuanig so on 30 days ra ni taman atong live, automatically ma-delete ni sa Facebook. That is why after this ako ning i-download, akong i-upload sa atong YouTube channel aron magkita ta didto. Shout out Pastor NG Calo Daguplo, sayang last Sunday Pastor wa mi kanha sa bayan kay may mga conflict lagi, kabalo na sad kadiha nga busy kay ta tong kinabuhi diri pang Ginoo ba. Bitaw, so God bless everyone, no? Abanti ta padayon sa panglagad sa Ginoo unya. Mao to igso no sa atong mensahe karon nga di gyud ta mo pakang-a sa atong pag-ampo. Di ta magpa-distansya. Amen. Salamat sa Ginoo. No, so akong ikabilin igsoon kabalo na mo. Ampo, amping, abante, kanunay. Para sa kamayaan sa Ginoo. Keep safe everyone. See you next time ug maka bakante ko igsoon, no. Again, before na ko ni end atong i-share ni live kay napa man niya ako ni siyang i-download niya, i-upload na ko dito sa atong YouTube channel niya. Dito nindot nga mo subscribe ta dito igsoon kay mas ma-aware ta or kuan man go dito sa YouTube channel ang naka-advantage kay puro ra siya video bitaw. Unya pwede ra magsunod mo tan-aw ta niya, dali ra sad siya i-save, i-download no. So mao na mga igsoon, no. So thank you again, thank you. Salamat mga igsoon. See you next time. To God be all the glory and honor.